Tinuod gid ni. Huwag ko mag-speak. 5K. Amnigikan bayhana nga nabungtagan na maram nagbigatla sa pasil. Siksir ba kayo? Wow! Pagkadagang abs! Gikan still siyang kusod payos naong. Sir, Ay, ma'am, sa'yo ito, ma'am? may buntag ha. Ay taga DSLG. di ay ko, sir. Oh, mo ba di ay? Oh, may buntag sa di mo, ma'am. Nya, unsa may daya itong ikalaga di mo, ma'am? Ay, niya man ko, sir, kay gusto na ko, sir, nga mahatag na nako ninyo ang dakong hinabang. Oh, ako, ma'am. Okay raman ako. Ma'am, wa man ni ma. Sa wala pa'y bagyo, ma'am. Kini akong balay. Guba naman ni daan. Bro, wala man siya ni magguba, ma'am. Kay guba naman daan. Ay, dili man, sir. Uy, kay abi ni mo kung sa, sir, kitang tanan, sir, pulos gitan ni sinati ug kalisod atong bagyo. Nya mo nga angayon ginako tanan, angayon atong tanan kay kining kurtaha, kining ayuda gikan mo gini sa gobyerno. Oh, mo ba? Chato pa. Naagid di, ma'am. Klaro gid na. Uy, naa, sir. Uy, kay abi ni mo, sir, why pili ang tanan, sir? Niya. Ang katong giingon nga 5K. Naa, sir, mahatag ginako, sir. Oh, tinuod gid nag-ingon nila nga 5K, ma'am. Tinuod, uy. Sakto sa Why pili? Pakigani ron. Ayaw. Ayaw. Oh? Nay. Tag 500. Tag 1,000. Tinuod gid ng 5K. Tinuod gid na ng 5K, ma'am, no? Ay, sus, tinuod, sir. Uy, naunsa. Ako good, ma'am. Wa man ko mag-expect mo. Okay ra man gud kay kini akong balay. Wa magisin naman unsa kay naa man koy uban diha, ma'am. Kanang tagaan og ticket. Gitagaan og kupon. Pero gipambawi. Wala, gibawi, gid, sir. Gibawi niya naa sa listahan. Inigadto nila. Wala sa listahan. Sus, abin mo, sir, believe kay ko anang imuhang pagkatao, sir. Mao gani, mao gani. Ang kun gid ba nga naglisod ay uban din ha. Gubuno lang gimbalay para hatagag ayuda. Mao gani, ma'am, nga ako wag ko mag-speak na, ma'am. Kay na ako'y amigo. Ang iyang balay nadagdagan jud sumangga, ma'am. Nadagdagan jud. Oh, nadagdagan sumangga niya karon. Iyang papicturan niya. Gipicturan. Oh, papicture niya. Paghuman iyang gisin. Gisin niya. Oh, giblibaran. Ano man? Kay wala ko na namuyo. Basig wa ginamuyo ato niya, sir. Dagan kay namuyo, ma'am. Uy, Ha, na ginamuyo? ba't tindaghan na namuyo, ma'am? Mo ba? Kay pag adto na ko atong usang gahapon, ma'am. Sus. Gisugat ko. Gisugat ka. Oh. Gisugat ko sa ilaga. Baki. Tabili. Paglingkod mo gid ako, ma'am. Sus na katul pa man gani ini kung lubot, ma'am, kay ipaak sa kangaw niya paghangad ako. Giambakan pag ko sa ok. Kung mas ok ni mo, sir. Nay, ako na nihatag ni mo ikisus da. Mulangan ta. So, mamay, tinuod gi ka, ma'am? Tinuod gi ni. Huwag ko mag-speak. 5K. Unsa na! Unsa na! Unsa na! Hiyo! Hiyo! Kwarta. Ako nin balay di eh. Lumboy yung tobacco ni. Sandun ko ang kwarta. Tinuod ni! Pre, ikaw muna pre. Saan? Wait! Wait, naghatag-hag. Ha? Saan 5K pre? 5K? 5K ba? Hilo ay 5K. Sus! Taka! Naan ki 5K? Kadaot pre kay... Saan gutoy na... Samok-samok? Samok?
Kung sabot ni mo, yan sa 5 kilo ni. 5 kilo lagi, pre. Sabar ni ay! Daray! 5 kilo bukas, buhati mo ha! 5 5 kilong bugas. Bungo sa okok.